Inhale! Wapa ko na yung exhale, ha? Kumanong sila to ang 1 hour. Kailangan, diha pa mo exhale. Yung di ko ilabot. Asa mo itong mga bata ato? Diri ang sabot mong trini me. Pangitaon ako dito be. Asa kaya to si kuya? Asa kaya hindi ang hidriano? Lasang naman kayo ni Hidria? Ah, basi na ni kababalaghan gibuhat. Karun ka. Asa mo itong ingon ni Sarge nga trinanan no? Wala naman ni Klaro ni. Saag na magurot to. Tisa. Huwag si Sarge naman to. Asa man? Asa guda na? Rumaw dyan na si Sarge bay. Bitaw no? Asa man to si kuya, bay? Sarge! Uy! Sarge, diri na mag-trini? Si Sarge. Excited ako diri, Sarge! Diri na mag-trini? Ako sa Sarge! Gusto na ako magsundalo! Ah, basin si kuya ilang gipangita. Oo! Ako si Sarge! Sarge! Unsa may buhaton na mo? Usay, Sarge! Pagtarong, ha? Push up! Patay, stricto mga kay Sarge bay. Patay, kabalo ka ng push up. Amot lang! Scatter, may nahibalan na na! Sa pa may gilangay ni mo? Push up na! Huwag mo katawa, ha? Amo katawa! Ako ang pa-push upon! Sarge! Tama na ako push up! Tama imong push up, pero mali imong naong. Ikaw! Ako Sarge! Lain pag siya! Ay ako gani Sarge! Sa pa may gulat ni mo? Push up na! Push up! 100! 2, 3, 4, 19, 100! Wala! Ayo! Sige! Ang sunod na tong buhaton! Gusto mo, Sarge? Paghulat! Buhat lagi. Okay! Sunod na tong buhaton! Inhale! Wapa ko na yung exhale, ha? Kumanong sila to ang 1 hour. Kailangan, diha pa mo exhale. Yung di ko ilabot. Sarge! Okay, last 10 seconds. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Kami na lang! Mauna ni! Kapit na! Patay! 2, 1. Okay, extend pa. Sarge! Maglugos na ang ginawa, Sarge! Oh, di na ko nasala. Imuha ng sala, kaning training ka. Gusto mo kaya mo magsundalo? Dapat, sundo niyo ako ang mga mando. Okay, exhale. Balaan pa lang! May pagwak mo ni Trinidad! Pinusun na ni kinasugdan naman. Ay mo, panalo! Isog man ka mo! Magyud! Okay, nangandoy man mo nga magsundalo. Sunod, ane, mag-firing na ta. Yan, Sarge! Asa man imong pusil? Ay, balaan ko ni da. Unaduwa mo ko ni Sarge, bay! Huwag ganyan, no! Puro magpikoy! Asa man tumatrinihay, ha? Uy, tora! Okay. Si Takloy mo na, oh! Karoon lang ka! Takloy! Yeah? Sarge! Kita mo na siya, Sarge! Wapin mo siya nag-training? Bago nang recruit? Kasi nangahoy na na! Uy! Kasi mo nitag-iya sa yuta! Yeah? Ganun naman ka, Dre! Kana, kisa man sila! Morning mo trinihay, no? Oh yeah, dugay manggod kayo kagod. Ako na lang nag-training nila. Nagpakong pangita nimo. Sa ato pa, dili di ka si Sarge, day! Impas, naka-training na biyata! Awa lagi, tama kong hinala! Ang pikoy! Let's go. Wala pa tagi paginawag isa ka oras. Sorry! Ikaw ang takloy ba? Paninira dyan kayo ka sa kong mga plano ba?
magtrini pa ta! Galas gawan, takloy, oy!